Mga higala, kumusta mayong hapon sa tanan nga mga naminaw karon kutob sa mabot sa tong Sibya mga pinangga. Welcome diri sa atong pagpanag-uban sa tuang tulo manon. Kumusta mong tanan mga kahigalaan, mga kaigsuonan kutob sa mabot sa tong Sibya mga higala. Sa tanan nga mga taga Toledo nga mga naminaw diha sa radio mga pinangga. Star mo diha mga higala kay duna na pud tay igahatag alang kaninyo. Hatag nga kalingawan mga higala nya ihatag pod nga kadaugan mga kahigalaan makigsuonan. Welcome mong diring tanan diri sa panikay-sikay sa hapon. Pagalan sa inyong Lolo Tax kini inyong tatang Melchor. Hangtod ta mga higala alas 4 ni alas 4 hangtod alas 5 kita lang gihapon. Alas 5 hangtod alas 6 gabi kita lang gihapon. Ato ning pakyawon mga pinangga no sa tanan nga mga naminaw karon pakyaw ta 3 hours nga kahigalaan mga kaigsuonan nga daghan pud tag matagaan karon og special mga higala labi na gyud sa mga makatawag karon ayahay mga kahigalaan ang makatawag karon mga pinangga nya kadtong mga naglantaw diha ha mga higala doon natay pahabol para pang alas 5 niya mga pinangga special niya dili ninyo makuha sa lain gani kung wala pa ma-canceled ato ang Sal Store mga higala diha sa Dakbayan sa Sugbo. Ang ako untang dalhon og balik kining special nato nga 014. Daghan pud ta og nahatagan ani mga higala sa Southern Cebu. Daghan pud ta nga nahatagan ani sa mga namalit sa panimalay ni Ma'am Mirian Adans Ilihan Toledo mga pinangga. Kutob sa mga nangumpra sugod ni adtong adlaw nga Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, Domingo mga higala hangtod Sabado. Way laing gihatag sa mga namalit mga higala. Naa diha ang special nga 014 ni gawas gahapon 401 ni gawas ganiha mga higala unsa to 104 no mga pinangga kaduha ni gawas kanang 014 mo po nang special nga akong gidala sa Dakbayan Sugbo ni adtong ni anha mi mga pinangga no mga kahigalaan mga kaigsuonan special na sa akong gikaingon nga matagpalit ninyo do na mo special nga maangkon nga para inyo mga higala sa Facebook Live kanunay man ta nagahatag og special mas daghan pa man gani ang nakadaog sa live nungkang sa mga uban mga higala mga pinangga karon ako maghangyo sa tanan nga mga taga Bohol lihok na ta kay mga higala naghulat ra gyud ko sa mga taga Bohol nga mag-add friends sa ako mga pinangga no naghulat ra gyud ko ninyo mga taga Bohol nga mag-add friend mo sa mga higala mga pinangga kay ang atong group chat ana no nagahatag naman gani ta diag special mga pinangga mga kahigalaan para sa mga naa sa group chat no unya sa akong gikaingon nga modawat kog order sa mga taga-Lagyo mo ship ta diha mga pinangga no mga kahigalaan kutob sa mga makapalit bisan usa ka buok hatagan ta mo ani ako ang alarma guide mga higala mga pinangga mga kaigsuonan mga kahigalaan no mao na mga higala kamong tanan nga mga naglantaw diha relax lang ha ayaw lang kayo pud mo palabian ang numero kay makahurot nagkwarta labi na gyud na akong numero
Kanang akong numero, makahos-hos gyud po na. Ilang kita palabi pod mga pinangga. Advice na ko ostanan. Kita palabi. Doon ako'y daghang ihatag. Doon ako'y ihatag nga mga special. Apan agad ragyapon ta swerte mga higala. Mga pinangga, no? Naapuyo sa hay nga ang akong numero, di na mo agad sa swerte. Mao na yung magdalag swerte alang kaninyo. Daga na kay tagipadaog mga pinangga. Is panghambog lang. Grabe. Daga na kayo nakadaog sa akong numero. Akong gipanghatag mga higal. Daga na kayong nadato anak mga pinangga. Parang tighatag pobre. Oh, mga kahigalaan, mga kaigsuonan. So kadtong akong usbon, kadtong mga mupalit sa atong epektibo nga mga produkto, makapadala ta diha bisan asa mong dapitan. Mga higala unya kan lang mga pinangga, kining relax lang mo diha. Mga higala, ako na lang maningkamot diri nga mga makadaog ta. Unsa nam ta? Humanam gud kog bagdok ko nakulbaan ko kay 1,500 akong gibagdok di niya mo gawas ba saon na lang kadakog pilde nako pasti. Hello, maayong hapon. Kisa man ni palihog, ma'am? Si Mercy May. Oy, Mercy. Pwede ka mangayo, Tang. Pwede anong kung di suko mga kung di ka mayo. Libre ra niya unya maka-ship ra ko diag mag-order mo haplas, eyewash, bayo capsule, bayo herbal beauty so makapadala ra ko diya sa Mindanao ha. Mindanao, Tang, padal ilang May. Pila ka sako imo ha? Sinako kay wa kay unya nang makadaog ta kay mabaitan sinako. Sige. Pwede ra ka mo palit sulay niya tong produkto kay nindot man ni ha. Kanang kwan lang kanang kinarto lang sa taga kinang gagmay kay wala pa man tay kwarta kanang unya pagmagahan og natay kwarta daghan. Usa ka karton imo ha unya usa lang ka buok isulod. Kanang isa ka karton og makaya pud sa ako ang kwarta. Pila may budget nimo? Budget lang ko kuan. Wala pa magkaka pila? Mga 1,000 lang. Daghan na ay. Wa pa magkakamahubo diha. Ay, wala pa man. Hapit na. Di na pa buto mahubo. Dahil kong number, Tang. Taga-ante ka na ako iyong kuhaan eh. Sige ka to mga mag-order, mga higala, text lang mo 0906-209-8717. Malipay ko kung naa ka. Mangita ka kung di ka makita. Mangita ko kung di ka makitan. Time ba ni untol ang plaka? Atras. Balik. Shout out tarang taod ha. Malipay ko kung makita, tika. Magmagulanon ko kung di na ka makitaan sa akong mga mata. Kung ikaw na gani ang akong makitaan.
gyud og ibayaw sa langit ang bation ning kasing-kasing nga anaa sa akong dugan. Pagkanindot sa akong bation. Akong makitaan. Ang akong hinigugma. Magbuto-buto ang akong dughan. Pirmi na lang kong makulbaan. Sige mga pinangga, ay time pa mo wagtang maning guan. Muhinay man basta mag-background tag-ingon ani no. Bati maning ko. Rosie Baloran Garcia, hello po tang sa mga taga Leyte po. Uy ha, Rihaldo Costan, mayang hapon tang shout out from Pasig City, Manila. Good morning ni Ma'am Mary Chris Ahan Binag. Good morning ni Ma'am Jacqueline Ipis. Sige gurog ni si imong asawa ni Mutang. Si man ka kaayo. Di sad. Last number 473 ni gawas gahapon 437. Hello, mayang hapon. Kaya po kang Kisa man ni palihog, ma'am. si ko adetang si katong misugat si Sarah nesta katong misugat ni mo nga naibata sa Dadbantayan. Ah, kamo to. Oo, kakong bata tang. Ah, ikaw kamo di ay to di ay. Kining Oo, atong Lones tang. salamat ka sa inyong pagsugat. Wala kay shout out diha. Wala tang, ang ako na itong bana mo shout out sa imo. Ah, Honghong ako ni mo tang. magpahonghong ka. Oo. Ang ato ang pang-eleksyon magiligasan sa. Pertira bang plastadaha. Dagan takag kapitan ato. No? Lagi, giligasan yun. Saya nga ay. Pastilan. Perti yung saya nga. Oh, puro ka ng ligas tang, katong pinghatang sa ligas. Lagi? Ligasa ay. Sige lang, sige lang. Di ay akong ihatag nimo. Sige, daghang salamat unya mga pinangga, no? Kadtong mga naminaw karon, tawag mo diri kay na ako'y ihonghong ninyo. Tawag lang mo 0906-209-8717. 0906-209-8717. Alas 3:20 na tong oras mga higala. Ma'am Juliet igbalik panghatag pang 5 PM tang una ko ipahabol karong taod-taod. Ma'am Eva Andrade Novitang maayo pa sila imong tagaan. Sulay tawag ma'am tagaan sa tika. Tagaan man ta mo tanan. Oh, kana kung makahulat mo pag di mo kahulat. Oh, maghatag gyapon ko pero di mo kakita. Hello, mayong hapon. May hapon lutang, may hapon tang. Kisa Uyo ni sa bultang. Buhol. Nakasugat ka diha sa Buhol pag-ana nako? Oo tang, katong nagpa-picture ni mo tang, nga nagkalo. Ah, katong taloy-toy kayog ilong murag saging bangan. Tungdan. Sa palwangan apa. Ikaw ra gaingon ana ha. Kining kuan, kumusta man mo diha sa Buhol? Loy sa iyo, okay ra gyapon tang. I-add ti ka sa group chat be. Nakitang usa na bata sige ko scroll down sa imong kuantang ba kining imong ipi. Ah. Man di ko ga atang Usa may ngalan nimo be sa Facebook nimo? kanang Ginis Italian po iyo tang, mao ra gyapon. Jenis o sa spelling ge. GINES Tempa, hinahinay lang. Jenis, Italian ge spelling. GA nga eagle N Ah. T nga apple A nga apple double L Ah. nga E nga apple N Ah. nga O nga orange. Abar sa E nga apple. Accept ko be kay add ka sa group chat karon dayon.
ya tutang. Ya. Ikaw gidain no na. Labong nakasulod ni mo tang sa wakas tang. Sugod pa December. Karon ba igura nakasulod tang. O siya nakapasod. Klaro di ah. Say sugod pa December karon pa nakapasod. Sana. Sige lang kalukot atong numero. Yan lang kita. Syarog dita maupaw ani madugay. Sige, unya kuhaaning kuan itime ba? Adi sa ka accept no kay ang imong cellphone gigamit unay mo pagtawag. Pwede na ako rin masulatan. Kuan lang. I-accept ko kajot kay i-add ti ka sa group chat niya. Hunghungan lang po ti kag pang 5 PM ha. Sige ta. Ako po nang ipahabol ron sa live. Sige ta. Sige. Karon tang yung kalian kong tawag o kung makaungong ka pwede rin sulat ako tang. Sige, isulat. Kuyag mo balik na po na rong 014 rong alas 5 na. Wanagi ayo. Kana gitabi. Mayong hapon Tatang Melchor Jimenez. Naminaw ko karon diri sa Pandong Bato. Tagai ko og lain nakarambol ra kog 5 sa special 014. Maayo na lang ng Rumble 5 pastilan. Hello, mayong hapon. May hapon tang. Kasama ni palihog. Si Sarah ni tang taga PDO. Ang presidente. Ma'am Sara, taga-asa? Taga-asa ka, ma'am? PDO. Taga Cagayan de Oro. Sige, ma'am. Kasama i-shout out ni mo, ma'am. Wala man tang. Wala. Basig na Ngayo lang ko tang para pagpalit tambal maintenance sa senior citizen. Oo ba? Mo tang. Sige. Naara ba to'y kuan katong nangayog numero ba kay kanang ipalit lagi ko nag-maintenance. Nanaw tato siya para palit sa resita. Wasan na palit ang resita kaya sang gipatdan ang numero. Wa bitaw ni gawas. Wa na ginoon mapalit ang resita. Basig mo pa imong buhaton ha. Ay, Palita daan ang resita ha kung naay kapalit ayaw na hang numero. Kaya di na mo gawas na impas. Sige onya kining kuan. Kuha lang ni. Taga Cagayan de Oro man kano? Sige. Ikaw nang nag-react og nasuko. Sige ma'am, pag-anda ballpen ma'am na kay ballpen dia ma'am. na. Sige ma'am, isulat ma'am ha. Kay paspas gini ma'am kay kuan man good ma'am. Ako ning paspason ma'am kay balo kang ano. Na manggoy background ma'am, ma-block akong live. Sige ako lang paspason gyud no. Sorry kayo kay ang kuan man gud ang atong background ba madugay. Ma-block atong live bangay gala. Hello. Hello tang, may ngapon. Kisa man ni palihog ma'am. Gwenda ligtang, mong sulit follower taga Cagayan di o kato mag-order na magita kasi tang. Ang tuo kog ikaw tong nag-order og usa ka barko. Ay magita kasi tang din sa Cagayan di Oro. Nagtuo kog ikaw tong nag-order og usa ka barko. Kita ka ba barko tang? Sige. Wa kay shout out diha. Shout out ko sa mga taga El Salvador tang, sa akong mama nga si Lady Canonigo.
Oh. O pag yun. Hello. Hello, Tang. Napakadiha. Tang, ulat ni mo kuan mo tubag. Napabaka ko dire. Nakatang ako. Sige ma'am, kuhaan ni ma'am ha. Sige, daghang salamat mga pinangga. Mayang hapon tang si Rex di ay ni. Naminaw ko nimo karon diri sa Matabang. Sige. Hello! Oh, Kisa man ni palihog, sir. diri ko ang dilag metang taga nito Surigao. Mayang hapon ni mo da Surigao. Oh. Katonang nakasala sa iyang igagaw. Ingon siya, Surigao. Naglantaw mo? Oh. Inyo ra bang nakita? Oh, nakita naman Tang. Ang kasino sa akong agtang. Kuan Tang, haplas Tang. Pila ka sako? Ako sa nakakuan, sa kabot. Ah, sige, sige. Ka. Oh. Dire ra sa kuan taga nito Surigao. Ah, i-text lang imong complete details ha. Oh, tagpila man Tang. Barato ra si Odita ha, dili ka magulog-hulog og kanang Palawan, magulog-hulog ka Gcash, dili ha. Si Odita ha, unya ra mo bayad ni abot sa produkto des inyo. Naarabay ng chat diha. Oh, mao na. Numero Tang, alas 5 Tang. Oh, suko mas gani kog di. Ayong hapon tang padulong ko diha tang humana ko og ilis mo palit ko one set sa panimalay ni Ma'am Mary Ann Adan sa ilihan. Salamat sa 014 nakarambol ra kog 20. Ah, sige. Salamat kayo pod. Hello, maayong hapon. Magandang hapon. Kaysa man ni palihog. Hello. Hello. Lohe, wa may mutingog. Sige mga pinagamayang hapon tang si Madi di ay ni mo palit ko one set karon tang taga puog ni. Hinaot nga mapunan ang akong daog sa espesyal nimong gihatag nga 014. Salamat kaayo tatang padulong nako. Sige natang kay human ako og suot sa akong sapatos. Sige. Hello, maayong hapon. Magandang hapon, sir. Kisa man ni palihog, ma'am? Si Kuan, sir. Si Nene, sir, sa Sami. Taga Osamis. O sa metoy kadalit ni mo, ma'am? Ay, mga yun, ka ng para alas 5. Ah, sige. Apili na lang nagpang alas 9 ug pang alas 2 ugma. Sige, ma'am, kining paka-ship ra ko diha sa inyo ha, ma'am, ha, sa atong produkto, ma'am. Ay, sir. Makapalit ra mo og minudo, ma'am, ha. Okay, sir. Nya, doon na namoy alarma gay. Natural. Sige, ma'am, kuha na kong honghong, ma'am. Sige mga pinangga, no? Doon na yung mga istorya-istorya, mga higala nga si Talpulana di daw kadaog kay way kwarta. Usam din ang eleksyon di ay. Kinahanglan gid na nagkwarta, no? Kinahanglan tang kay kung makadaog ka wa kay kwarta unsa may mong itabang sa mga tao.
Pero dili kwarta mo ay maka sa mang gyud. Ibog ko ba nganong moingon ang uban nga di na kadaog wa man ay kwarta. Ako nagduda na gyud ko. Pero duda ra pod. Hello. Hello. Lohe. Hello. Hello. Naulaw man. Naulaw man. Nganong naulaw man, no? Nganong maulaw man sa babae nga akong gikaibga. Sige mga binangga, salamat sa mga naglantaw karon, no? Ayaw lang kayo mo palabi lagyan ng numero kay mapusoy mo. Mga higala, mga pinangga. Akotang papalita kotang one set kay nindot ang imong tambal sa binunido buhol nitang. Ma'am Rika Berry, sige naay mapalit diya sa ka nanay kursing sombrio diya sa binunido buhol, mga pinangga. Ha? Sige mga higala. Kamong tanan nga mga taga Binunido, pwede mo mga pinangga nga makapalit, no? Sa kuan. Mga pinangga sa kananay kursing diya sa Binunido Bohol. Mga higala. Aron makatilaw pud mo sa atong produkto. Ang atong produkto makatabang sa tuang lawas unya sulay lang mga pinangga. Di ay kanta ba ni kuan kang Bus Romil Amante kining comedy song niya nga nindot kayo mga pinangga, no? Basin dili ra ta ma copyright ani, ako lang ning isulay play mga higala mga pinangga, no? Basin di ra ta ma copyright ani mga kahigalaan. Sulay na ko ning play kay nindot man mga pinangga, no? Atong diara mga pinangga, no? Tindot ning kantaha mga higala, maminaw ganita. Diara mga pinangga. Ang ibuto, ayaw ning tiguang na kung kontra kay hapit. Nga kaigsuunan, ako lang ang ibuto, ayaw ning tiguang na kung kontra kay hapit na nigiango-ango. Kung ako imo daog karong eleksyon, makadawat mo baboy nga litson. Ako lang ang butuhin ninyo. Ako'y tuohe kay wapo ko. Ayaw ninyo kiboto kining akong kontra nga. Nagpakaroon ning nung gahi, pero ang Ginoo di ay adlok ni magpatulik. Sa umaabot nga eleksyon, ako lang ang pilia. Ayaw mo pailad ining tiguang na kung kontra. Daghan ka ayaw pasalig, maayo ra sa istorya. Ang iyang mga saad way matuman bisag usa. Ang kontra na kung tiguang gadako lang ang tiyan. Kung inyo siyang butuhan mo, daghan ang kawatan. Kay usa siya ka leader sa mga mangunguot. Ayaw ninyo og butuhi ang tao nga kurakot. Kung ako'y inyong butuhan, daghan ang mabulahan. Ang tanang mga chismo sa ako anang swelduhan. Ug katong sige pangutang dili na babayaron. Ang presyo sa palaliton akong pabaratuhon. Ang bugas nga tag-20 hapit na. Ang bugas nga tag-20 hapit na. Ang butuhi para everybody happy. Ang bugas na tag-20 hapit na. Ayaw mo og tuo ining kontra na kung way buot. Ay kanang iyang istorya pulos ragyod na budbud. Nagsige pa siya'y panaot, nagiron ra paglubot. Kung wala magyod na tuli hangtod karon pisot. Ang tanang mga chismo sa iya kunong swelduhan. Kay leader man sa Marites ang iyahang inahan. Ang tanang mga nangutang di na niya pabayron para maimpas ang 50k nga bago niyang gilon. Kung ako'y inyong iboto mo, daghan gyud ang wapo. Ang kadtong mga pangag may libre na nga pustiso. Buhatan usab na ko ug buhok ang mga kalbo. Ang magpatuli hatagan na ko 10,000. Ang bugas na tag-20 hapit na. Ang bugas na tag-20 hapit na. Ako lang ang butuhi para everybody
happy ang bugas nga tag 20 hapit na. Bot ako ang muda ug kitang tanan mga lipay, hatagan ako og trabaho ang mga istambay. Ang tanang mga adik may libre na nga rehab, apil na ang nga adik sa ilang mga uyab. Muhatag ko og donasyon sa tanang mga tawo, labi na ang mga naigo sa kusog nga bagyo. Magkadawat og tinapa ug bugas usa ka sako, ang tinapa pagapinan ako usa ka libo. Ayaw ninyo og butuhi kining tawong bakakon, ang kwarta sa gobyerno iyaharan ng kawaton. Kung siya inyong butuhan kamura ang mag-antos, kung naay kalamidad hadagan ramo kinamos. Ang bugas nga tag 20 hapit na. Ang bugas nga tag 20 hapit na. Ako lang ang buto. Ang bugas nga tag 20 hapit na. Ang bugas nga tag 20 hapit na. Ako lang ang butuhi para everybody happy. Ang bugas nga tag 20 hapit na. Ang bugas nga tag 20 hapit na. Ang bugas nga tag 20 hapit na. Ako lang ang butuhi para everybody happy. Ang bugas nga tag 20 hapit na. Ay mo ko, Sige mga pinanggan, dili to ako ang kanta mga higala ha. Kwando comedy song ni Boss Romil Amanti sa iyang YouTube channel nga Romil Amanti Comedy mga pinangga no. Ganyan na akong udto nakitaan mga kahigalaan na ko nindot man ni oh. Alas 3:39 na. Padayon ta mga higala. Salamat kayo no. Nindutan ra ko kanang kon baka nang jolly kasi ba. Ang bugas nga tag 20 hapit na. Sige mga higala, tawag mo 0906-209-8717 0906-209-8717. Hello, mayong hapon. Hello? Hello? Hello. Oh, anak lang paminaw sa cellphone nga gigamit nimo pagtawag. Ayaw nga puntang. Kisa man ni palihog. Si Toto ni Tang. Taga-asa. Namantalom liti Tang. Kadtong gitagaan ako sa target kaayo niya wa gid kadaog. Katong street 9 Tang ba? Mao ta ako nadaogan Tang. Salamat kayo Tang. 5-5 ra pud dato na ako nadaogan taon Tang. Mao ba? Sige oy, di ara oh. Sige mga higala niya atong i-shout out ang mga naglantaw karon sa ato ang Facebook Live mga pinangga. Tay pahabol karon para pang alas 5 di anay 386 kabuok naglantaw. Mga kahigalaan, mga kaigsuonan ato ning i-shout out ha. Ang mga naglantaw karon mga higala. Kung usbon mga pinangga, pwede ra mo mga pinangga makapalit sa ato nga mga epektibo nga mga produkto sa panimalay ni Ma'am Miriam Adan sa Ilihan Toledo. Palit mo ko sa kabuk, pangayo gyud mo alarma guide ha. Mga higala, mga pinangga no. Shout out ni Ma'am Recaberi des Buhol. Mami kay Rako Otor, shout out from Bohol. Ni Sir Jonix Soto, mayong hapon. Hapit good good morning. Ma'am Marjorie Navea, good afternoon tang. Ma'am Marjorie Navea.
Ma'am Emilda Abalde La Pastora, maayong hapon. O niya, Ma'am Lisa Cayetona Liedo, kabustatang kami. Ay, salamat kaayo mga pinangga ha, sa mga naglantaw karon. Comment mo mga magpa-shoutout diha. Ma'am Evangeline Shakur, maayong hapon. Ege mga higala. Hello, maayong hapon. Hapon, Tang. Kisa man ni palihog, sir. Adon po makiling sa Surigao. Taga Surigao. Sige. O niya, kisa may shoutout mo diha, sir. Hello, sir. Kisa may mo ang i-shoutout diha. Shout out sa Milani Galinero. Sa Loreto, Sir Ginagat, Note. Oh. Kinsa pa? Masaya ko, Tang. Numero. Maura to. Ano to, Tang? Sige, diara. Daghan kayong salamat mga kahigalaan kato mga magpa-shoutout diha. Tawag lang mo 0906-209-8717 0906-209-8717 mga higala, mga pinangga. Ato ning tubagon mga kahigalaan. Hello, maayong hapon. Hello, may hapon. Tang. Tang. Si Belinda Resni Tang, Talisay Tang. Kanang tawag ra ko sa 465 Tang, Rambol size Tang. Mao ba ang 014 ba katong gidala nako diha atong pag-ana nako sa Tabunok ba ning kaduha magawas? Oo, tinuod bitaw Tang. Nya special man na katong pag-ana nako nga nisugat mo diha sa Tabunok. Oo. Na kanang kuan Tang, kanang sa katong ikaduha sad na kung ano, wala pa man tutang ko kato imong gihatag kato 467 ana 478. Lagi? Sige, nanak ko tayo Tang. Sige handra magligas may namang biyaan kini lang usa Oo. Kining usa ba siguro Oo, sige Tang, pang birthday na ako Tang. Sige ako nang ipang birthday nimo ha. Oo. Sige kuhaan ni. Sige na, salamat kay Ma'am Belinda Reyes ni sugat des Tabunok mga higala, des Tabunok Talisay. Ma'am Chofesta Kindaw ta nga tagi ko number para makatabang ko sa akong pag-umangko no pirahan ng Stomors Tiyan. Sige. Ilan mga pinangga no. Hello ni Ma'am Ayan Bayanban, hello tang. Hello ni Ma'am Flor de Linde Los Santos. Ayong hapon ni Inday Di Ocampo ni Sir Ahmad Salip Jamil. Ay hapon tang dili man ko kita sa imong live tang kay wa koy load. Uy, pastilan pa load sa diha boss. Okay mga higala, hello, mayong hapon. Natang, may hapon. Kisa man ni palihog. Nata ni Tang sa dakit. Dakit Kambangog. Nakadaog ka sa 014? Wala Tang, uy. Ngano man? Wala mo ko kakuan nato Tang. Ngano wa man ka nakadaog? Ha? Patad ato Tang. Ngano wa man ka mo patad? Ngano imo man gisayloan? Daghanag pangutana nimo tang. Kumusta man mo des Kambangog? Kumusta man ka des Kambangog? Uli na kaglapu-lapu na pa kag Kambangog. Nakos Kambangog Tang, uy, magusang to lapu-lapu Tang. Ikaw man to katong mauli kag lapu-lapu. Dili Tang, uy. Oh, dito ikaw. Sa diya sa ilihan Tang. Ay, kada ini ilan. Siguro anang usa ka buok oh. Wa kay shout out diha. Klaro Tang, uy, wa man tungog. Awa pa ganit na gunghong. Nakay shout out diha wala. Shout out lang ko diri sa tanan kuan sa mo family, tanan taga Dasit. Oh. Nya sultiral family kato kong kuyog. Naay tao, gawsasa, naay tao sa gawas. Oy, naay nagayo.
Ah, Gai ko tang di. kusog yun yung speaker nas gawas. Kining kuan, kini. Ha? Dera. Ege mga higala o niya mga pinangga ayaw mong kumpiyansa di kaya magpahabol ra ba kog dubli karon mga kahigalaan. Okay, what na ra ba dubli-dubli no? Hello, mayong hapon. Hapon pa. Kasama ni palihog. Si Anta sa Bukidnon. Uy, Ma'am Ann. Oo. Kumusta naman ka, Ma'am Ann? Wala man nagitumi ko ang yung nako. Di gani mo kuan, ilisan ta nagkuan. Ako biya tagikuan ta ngay wala ko biyae. Imong gikuan ya wa gyud mo kuan ang kuan. Daghanang kuan. Lain ra ba ng kuan? Ma'am, wala kay shoutout dia sa Bukidnon? Kang? Wala kay shoutout dia sa Bukidnon? Ay magpa-shoutout ka sa Bukidnon ka dito sa kuan, dito sa Lantapan, sa mga Bilusula family, sa Gayon family. Oratang. Sige. Salamat kayo, ma'am, ha? Naon sa mali mong i-bag-usang? Dara, ma'am. Ege mga higala, mayang hapon tang muanha ko karon mopalit ko og one set tatang taga pinamungahan ni nakaanha naman ko sa una sa panimala ni Ma'am Marian Adan. Timing kayo to kay imong gihatag ning gawas dayon. Karon mobalik na sad ko mayo lag mo gawas gihapon. Kung di gani awa kita. Hello. Hello, Tang. Mayang hapon kasama ni palihog. Taga Davao ko, Tang. Taga Davao. Tabang di mo, Tang. Usa klase siya tabang duot ibot. Buhangin. Usa klase tabang duot o lagnot. Tang, nakita sa lublakan, mamakyaw-pakyaw lang yung taon mitang, ginagmay nga, kuan, sildo. Uy. Hinanglan ko, Tang, og tabang ni mo, Tang, basi makadaog ko, para sa kong mga anak na nag-eskwela, Tang. Kanindot anang trabaho Hindi lang ako padayon, Tang, kay wala daw sila makapalit og mga requirements sa eskwelahan, Tang. Nakoy college, duha, Tang, duha ka elementary. Ihadlok na ko nila, nga di na daw sila eskwela, Tang. Maluwi ka, padag ako, bisag gamay lang, Tang. Anong gihadlok man kanila? Nag-atang jud ko, Tang, nga makadaog imong like, adlaw. Para lang yun ko makadakop sa imuhang number. Dagko man nag-income ang naa sa halublakan. Dili man permanente, Tang. Pero dagko gihapon. Ay lang, Tang. Ura din taon, Tang, katungod sa panginahanglan, Tang. Karon, Tang, nalukop mi sa bayron sa utang. Nangutang ko nga ma-enroll lang ako mga anak, Tang. Kulang na lang nila, Tang, gamit na lang yun nila silang eskwelahan, Tang. Maluwi ka, Tang, padag ako, bisa gabay lang. Makadaog lang ko kaisa, malipay na ko, mahatag na ako ang hinahanglan sa akong mga anak na upat kabuok. Pila estudyante, Tang. Ilakan gid ako di ako pagpangay sa ipatang. Sige daw. Sige ko nang atang sa imo hatang kay maayo ko tabang karon salamat Basta gilak-gilakan ko kay kuan ra ba pa ipakanta na ko ang hilak. Pahala na, Tang. Sa kalipay ni nako, Tang. Anong nalipay man ka pag kakadaog? Napunta ko ka na ako. Agoy. Para na ako sa mga problema sa akong mga anak ko. Ayaw rag hilak. Agoy imbes malipay ta kay nakatawag ka maguol na nun taani ron. Relax lang. Ganino na nag-text ang... Ayaw kabalaka ng problema kay daghan ta ng problema. Makabot nila ilang pangarap. Di na problema oy. Di na problema. Ang problema kanang wa na kay bayron nun. Kay wa mang eskwela ang imong mga anak. Kaya pa na ako magtrabaho ko. Pilam na edad nimo?
55 na ako'y sakit ha. Sa sakit na mo, ayay. High blood. Mo gani, relax lang. Nabasa akong cellphone, hilak manggug kagonan na. Tuan og luha akong cellphone. Atang hatag ko Hilak, sa mga lalaki. hilak na ka. Naghatag na ko, di mo gas, mapildi ka. Hilak na sa kag-usap. Atang ko sa imuha. Ayaw rag salig kayo na ako nga makatabang ko nimo kay ako di man gani ko sigurado nga makatabang ba ko ninyo. Tang salig gid ko tang. Ayaw ra. Nakita na ko ang imong mga live tang. Nakita gid na ko tanan live di mo ug sa jud ka matinabangon. Wa oy. Wa man. Wa pa ko'y natabangan bisan usa. Sa imong mga hinatag tang ay mo silang gipadaog bisan ginagmay nakasalbar na sa imong kalisod. Nakachamba ra na sila. Tang akong sugalan ng imong hinatag bisan Jesus tang dako na kay nagkatama sa akong mga anak. Ayaw ko ano, relax ra eh. Hindi kay ta palabi anang ko ano kanang ingon anak no kay kining mahubo atong purol no. Pila edad nimo? Pila edad nimo? 55. 55 din. Nam ka kay napam ka kay bana. Wala na tang uy, akong ba na tang palahubog. Pero buhi pa man kaha. Bata, pati mga anak namo. Di ka ni mo tabang tang bisa na lang tang kuan. Buhi. Dito na siya. Ha? Palaya sa mga anak kaway pulos. Ay, sakto na. Ila kay ibulgar ta na. Dagang kay naminaw. Kuan lang, kining, ayaw ra kay glaong po dunya. Ayaw, gilak-hilak. Di, malipay ta, kay nanawag, mag-uol na nun ta, kay magilak-hilak man. Lipay kay ko ta. Naabay. Ako sa lipay, naibo yung ko na. Nadakpan gid na ako imuhang number nga akong Oh. tangatangan. Nagtuko ko siya imong nadakpan. Tawa sabi, kausalang. Ano pagkatawa ni tang? Ha? Ay, salamat sa Diyos. Kay balo ka mo katawa, og walay katawanan, di. Ano pagkatawa tang? Kay balo ka mo katawa, bisan sa kadagang sa imong problema, dili. Natawag yapon ko tang, labi na makadungog ko sa imuhang mga harana. Katawanan. Wa man ko mangharana. Sa imong mga harana sa kadadlaw lakan sa kahaponon hinumdum ko sa akong amahan nga namatay na naagid ang imong mga balak. Oo. Opo ng balak sa akong kanhing amahan. Balak nga way klaro. Pagwala sa mga kasakit. Oh. Kuan ra man na. Kanang mga kasakit. Wagtang ra man na. Pawagtang kung makadungog sa imong mga balak ta nga usay makatawa ko pag makakatawa ko. Usahay sad. Malipay ko ba? Mao ba? Sige kining kuan. Kining ang imong problema ato ta sa imong problema sa mo di man na problema. Makutang kay mga requirements sa akong mga anak, wala sila yung sapatos, wala pa sila uniform, ilang bag, gisi-gision, uyay kaayo tang. Uy mo. Tanaw ko sa akong mga anak. Ayaw pag ingon looy kay mao nay makahuman. Okay, ang katong ako ang nakoy graduating ron nga kuantang kaning bayo tuod na siya pero ning kamot siya tang gusto niya nga ang support namo tang unsa may akong i-support mo kulang pa man gyud sa among pagkaon. Pila edad anak niya kanang nag-eskwela college. Ay lang ihisgot tingalan ha. Di lang. Oh, ayo. Oh. Magulang siya nag 18. 18. Kadi na katong January. Mag 20 na pud siya. Da. Hapit na. Asa naman na? Grade, asa naman ang sa college? Extra ang iyang gikuha niya tang. Second year college na natang. Ay, hapit na. Antos-antos lang. Mo gani na di ko gusto nga mo ingon siya nga ba hihit. Munda na lang siguro ko ma kung dili na ko. Makuha lang ako ang mga gikinahanglan sa eskwelahan nga kinahanglan doon sa maestra. Karong panahon Naman na, akong ipasa ni ma. Karong- Ano ko sapatos. karong panahon na, dili na kayo gidron ingon nga, magproblema gitag maayo, lahi na magudron sa una. Kay karon manggod, sa una, kung wa kay kwarta, wa kay kagasto, maglisod jud ka. Karon,
kung kuwang jud kag income dili kay kakagasto unya ang imong anak, imong bata, imong estudyante maningkamot lang gyud maayo, tuon gyud maayo, unya magtarong lang gyud og eskwela, dili kayo siya problema kay daghan kay scholar karong panahon di ba? Na-scholar ng akong college tang pero wala pa sila release. Inag-release ana. Wala pa yung schedule nila. Nanginahanglan lang gid sila karon sa ilahang pag entrada sa eskwelahan na agit sila yung mga panginahanglan daw. Mo release man gyud na imposible magdi. Kuan, ako Saman. week duha ka buok. Mo na po ni mga bright lagi tang sayang kaayo tang kay mga bright jud mo nang bisag wala Ako pobre man mi. Ako tang. Kanindot ana. Nang labada ko tang tabang ko rin sa halublakan mga pakakuan lang ko diri ko nasakit sa halublakan tang kay bugat kayo ang halublak. Mao ba? Pila man ka katuig sa haloblakan? Tulo na. Hangtod karon naagapon ka sa haloblakan. Manguan ko din mga alsa-alsa mananggalan ni mga plates para lang papabayran. Mao ba? Yan napahiya mong boarding house bay. Pila man di ay usa nga sapatos kanang tiktak. Tiktak kinatang kay bayot man. Ayo lang kay Efron. Ayag May lang na nabablaki kay taas kay buhok. ayag ibundak pero kuya og kung di siya ganag tiktak ba kay babae naman din na siya porma. Kuya og magkuana magkanang sandal jud ba? O gani na. Basig mag high heel. Di sad sa eskwela di sad mag high heel. Mga pila man di ay. Mga pila man di ay. Sala maluwas lang na. Pila na ka buok palitanan nimong sapatos? Tulo. Tulo? Uniform ning katong akong college wala na ko magkuhan na tong iyang uniform kana lang iyang mga requirements to niya nya kaning akong duha sapatos nila wala magsinilas pa sila. Nya kung mapalitan sila sapatos maka eskwela na dili pagyapon. Nila man sila tang pero magsinilas sa. Ang isa Dili ba? Kaniyaw kanang Di ba minaw? Kung mapalitan ta ng sapatos, kung ingon ana ba, example mapalitan sila ng sapatos, okay na, maka-eskwela na. Oo. No? Sige ata. Sige. Kanang Uniform nila. ako'y sponsor sapatos lang. Sige sir. Ha? Tang. Ikaw gumantigo ta dawaton ako basta kinasing tang. Di ni kinasing-kasing bro ako na hatag nimo. Ako sponsor sapatos lang ha. Bisag doon sa lang tang dawaton ako. Basta kay gikan nimo nga kinasing-kasing nga imong sabang. Ay dili gini ako lang gining basta ako mo sponsor sa sapatos ha. Sige tang, duha ra man sila akong palitan ng sapatos. Sige. Nya tawagan ti ka off air, magistorya ta, ha? Sige sir. Sige. Tang, salamat. Oo. Unsa to ngalan nimo? Lilit. Lilit. Oo. Sige ha. Unsa ngalan sa mong Facebook account? Lilit. Lilit. Oo. Ayaw kung na mo chat nimo, ayaw reply ha. Kay tawagan ra ti ka ha. Sige. Kaila kas tingog nako. Salamat. Salamat. Daghang salamat. Anya solbad na imong problema nga sapatos. Ulbad. Salamat. Sige. Salamat. Salamat nga. Wa pa gaita kahatag o na ining mahatag mo. Hilak na sad ka ining maghatag. Bitaw nay. Relax lang kay kuan ba? Kana bang kuan ba? Ihatag sa kunidaan, ha? Nakay anak nga na Gcash. Ana naputol. Mga pinangga. Sige. Okay. Unsa may resulta sa STL Visayas o STL Mindanao sa kuan? Alas 3. Atong lantawon kay nanghatag na ra ba kog pang STL Visayas o pang STL Mindanao. Mga higala. Okay, dara. Uy, 515 man din ng STL Visayas. Ako maning gihatag gabi 515.
Pinyang 8-5 to ako ning gihatag ganiha. Naanay resulta ang STL Mindanao 242. Unya pastilan, mga kahigalaan, mga kaigsuonan. Ato nang gihatag ang 515 kagabi 545 sa kuan, 545 sa Visayas. Klaro mo diha ba? Oh. Hello. Ilata. Kasama ni palihog. Ah. Kaya nag-text na nita, mamatay mo ko na magkikatawat ako. Nga naman. Mamatay ko katawa niya, may mag-interview itong nagkabatan, galing po yung phone. Ah? Za. Mamatay ko na ito, nag-ginayad niya, bakit yung sponsor ka sa pate. Kaya mo, nakatiyama na lang yun. Za na, nakahila ka o nagtiabaw? Kaya ba yung walang buwan na tan? Ika nitiabaw ka? Oo, nalingaw ko ni mo eh, sambutan. Lahat ko itong bayan ay, mutiyaba mo sa kapil. Nalingaw ko ni mo, tanaw. Taga-asa ka, ma'am? Si Arlen Texan ko, taga Compostela. Oh. Diba? Dili, ang yaman kong problema ka sapatos, lisod man guning ultimo nga kuan kana bang para na to ba ultimo, di ba? Kining tao bitaw nga kuan, kining tao nga tarong, tao nga inosente, makadawat nig tabang bisan ginagmay, grabe na ginailang kalipay. Ako yung nagkikirasan ko na sa langit. Oh, ako na imuhatag na kog tabang, malipay gyud ko. Bisag kanang bisan pag usa ka gamay, kitang mga inosente, mga ultimo ba, makadawat og tabang ginagmay, malipay gyud ta. Oh. Bisag tagaan na tagbugas 3 ka kilo, malipay ta oy. At least na Mamatay mo katawa, di ba? Pinala ko kahig. Mamatay ay patay-patay diha oy. Sa Kay gawas, ito yung 5 p.m. Pero na kong tawag ni mo. Ikaw pa rin tawag na ko ni mo. sige Nakadaog ka tong 465 nga kong gihatag para pang Cebu, target kayo. Oo, magkatawag. Pilay daog nimo ato. Target Rumble. Oh. Okay. Ikaw rin yun, sa tanan ko yung sugar tang. Ikaw rin yun, solid yun kayo, tatang. Sulit og agtang, murag puthaw. Aron mo sa iluan. Sige Palit ni ko one set. Sige, sugat na mo dia sa liluan mo anak ko. Kining nakoy pang alas 5 diri oh. Sabi ko mo, tatang. Ay, nadatang. Gawas, meron tagwa. Mao gani nakoy pang alas 5 ingon ko. Sige mga pinangga no, naay ato ang ipahabol para pang alas 5 para sa mga naglantaw karon mga higala live. Ya mga pinangga. To na siguro on. Hello. Hello. Hello, Tang. Ma'am, kisa man ni palihog, ma'am. Ay, si Lili, nagalamitan, mitonisa. Kisa ni palihog, ma'am? Okay, time pa, ma'am. Balik lang tawag, mama. Sige ha, mga higala, alas 4:05 naman, mga pinangga, palihog lang ko sa akong kuan, atong pang alas 5 mga kahigalaan. Palihog lang ko ninyo ani ato lang ning sistingan kay wata kay balo no kano sa atong swerte mga higala, mga pinangga. Wa pa man gi-post ang kuan resulta sa STL Visayas. Sige. Dirita mga pinangga sa atong pahabol pang alas 5. No? Kuhaan ninyo ni atong pahabol pang alas 5 karon. Salamat sa mga naglantaw karong orasa, mga higala, mga pinangga, no?
ang akong ipahabol para pang alas 5, mga kahigalaan, mga kaigsuonan, kining 376 376 376 376 376 mana ko ipahabol para karong alas 5. Dayon kining 475 475 475. I-appeal na lang po ang 478 mga higala, mga pinangga, no? Mao na ha, mga kaigsuonan atong isulat kay saon na lang, no? Pang ako ning pangpalit og sapatos. Sige, kining 376 dayon 478 dayon unsa tong usa mga higala 475 unya kining ang 563 murag di nagyud na mo gawas. Mao ni ha mga pinangga ang ato ang guide, no, para pang alas 5 og unya mga higala, mga pinangga kay ato lang ning sulayan, no, ang 563 ni gahi gyud na pirting gahia sa 563 mga higala. Dayon 145 ha, 145 ang ato ang 145 pang sapatos, no, mga kahigalaan, mga kaigsuonan, pang sapatos nato na kanang 145 niya kining kuan, kining di ara mga higala, kining ato ang 586, ang atong 586 kay pangmedyas, no? Dayon mga pinangga ayaw mo kalimot sa dubli 565 656 565 656 565 656 565 656 mga pinangga, no? Sa tanan nga mga naglantaw diha karon, ayaw mo kumpiyansa mga naminaw sa radyo, 565 656 mga pinangga. Dagay salamat mga kahigalaan, mga kaigsuonan, mo balik ra ko uniyang alas 5 mga higala, mga pinangga. Mo sunod na mga higala, Sir Paul Agabon sa Isa Radio Escalante. Bye-bye, God bless, mayong hapon.